Madung adlaw na tong tanan. Happy Sunday day na to. So karong adlaw guys, magluto po patula with miswa. Asa mag kutsilyo guys, bang ihiwa ano na. Kutsilyo pa mo, kutsilyo. Kutsilyo be, kumpleto wag ang subo. Pareho lagi tang nagyelo be. Mandog mo ka na na. Maluba anta. Yan na. Grabe si Aliana, ligo ga. Isa ka oras po dahil sa mahuman. Kaan na kay Simplex be? Di wow. Lamay na ba yung patula kay? Humot? Humot? Nabre, lamay o baho. Patula. Maglawa og mabe. Lunes. Bayad kasi yung bayaran yun. Martes. Merkules. Basa ka na be? Ko. Mau na diha. Butangan nila magkuhan guys, sardinas. Kaya sige raman may karne. Gulay na po. Hagulan na. Sardinas, ha? Atog luwag yung sama dito. Sama, butang ani. Grabe tayo sa. I love you. Mo. May 42. Yeah. Ito eh. Teacher. Kulot, ganda ko. In English sa sanina ba yan siya? T-shirt, di ka po ito. Alaw kay dugo ko. Daga ko kasi kagang dugo. Akit ang kalikuran. Oopsie. Hawa mahiwaan na yung ilong. Daghan na dito ang mabag ilong. Hiwaan din mo ilong sa una. Wa, good. Pero hindi ay. Nabuyagan. Puta ng nanay. Guwapa ko sa unang uy. Guwapa galigyapon ko rin. Magwapa, balik kag di pa ko guwapa. May magat sa... May magat na tao gibuhat sa ginuubi uy. Puro Maot si Jumel. Uy! Bad. Bad ka, Bi. Daghan naman di ay. Mahiwa. Nakapuda na ang kalawasan. Uy! Ay, tiwag ng sipon. Kuhan ko gabi mo ako. Gitapigan. Masa itong kuhan ba ikaw? Apo, ibarag bi. Taparan. Taparan. O isa ka plato. Nato? Nay! Taparan. Taparan. Marublay. Yata pa. Pwede? Dali. Hindi, darat. Apoy. Huwag ka ilag taparan. Ang kasan kayo ka. Kare Bio, gasi Bio. Witik assistant. Ako
Hah? Alang matuto ka. Ah, Oh, kasi pero yuy. Kasi. Sabi na. Ikaw. ano ka bigla? Dito ka sa akin. Oh my God. Oh my God. Saan magbananak yun ay? How to cook banana Q? Thank you so much. Minum pa kag vitamin C. Ha, wala kayo minum? Guy? Kaya ka. Ah. Ko, pangunay. Hila ka mo ka. Di! Iguang na. Di! Hila ko. Ba, uy! Sakit man. Sama ni siyang taga-bukid. Eh. Nakabigatlan ka, Jo. Meron ko nga na, biha. Latusun na ka naman. But our place Kapod, lakapod. Pagsunod lagi mo nagsako. Nudlay mo na ito ka, wala mo kakwat. Sige lang kag cellphone, bantay ka na. Asa tablet yung mag-ibutang, magbarguho na ka na. Gabiig nga na. Dahil saging day guys, dadaghan nga hinog na. Sang pritohon o na ay sa kumagluto daring miswa kay sa pamampo. Dali naman ni maluto yung miswa. Na may batang naog saging. Alam, pritohon. Malay ko. This is my favorite, you know what? Ako po. Pero di siya kamuti. Kakakaning liwat. Papa. Papa mo rin nagignaw kamuti. Naong parmandaan. Naong nagibugtok. Hindi. Naong parmandaan. Naong nagibugtok. Siwat man ka papa. Iyo. Pahihang ano gawin. Ayan kami rin. Huwag mo akong ikumpara. Sa marag naong giburugtok. Kulot ma. Kulot. Niliwat kasi mong papa. Sa putol. Ang mga kulot. Pero di tanan. Ikaw. Nulawat ka dumi. Yes, Ruby, naligit siya, makakalain. Wow, mau na diha. Basta Ruby, bumulain sila Ruby. 7:45. Line. Yes, Ruby mo. Pada Lunes. Isa mo kabi. Yan ang masakit ng dito na datos. Unahan. Dis ada yung magsaging na. Daghan lagi ni. Ibaw na niya ko. Hold me now. Touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. We all know how much I love you. Ngala ko ka. Ano, laging nanundog ka na nga? Naghilo ko? Naghilo ko ka? Ya. Like mother? Sorry. Ya. I'm not feeling well.
Dito. Nay, okay ra nagtibok on, Nay? Napilit safe. Oh. Ah, okay. Sanang saging na isa. Prituhon. He. Anong maman mo nanudlay sa ijuhang mga buhok? Anak, may bilhin din ng saging. Lamian yung pang daguruhan, pang upawan na rin makaha mo, kaya di mo mangunudlay. Yes. Ngayon na nato. Kukuha na. Labilik safe. Napalagi uwel. Sila bilik safe. Kung niya mo na mauma. Pwede sa isa ka plato, yan na ka, ikaw na pa yung sugoon day. Palihog. Palihog or please. Ay. Dana guys, nalunod na na kinunhang loto. Di ko magdugay video guys, kaya na sounds makapiright dyan ko. Hindi ra pwede. Naluto na guys, sagang saging nga prito, maura na tanan. Masing init ka, ang silpok. Bayang din naman. Kao na bi. Magluto na ko guys. Tapos. Ito pa rin yung gari. Hugasan na din eh. Ha? Hugasan na. Wa pa. Ito na. Hinito ko lang sila patubigi. Ah. Pa rin ako, Nay? Ano pa na? Makakita ko. Mali ko, ito kali. Mali. Hindi. Ito na, tabawin na. Pagkakawal, ibu kayo. Sinunod ko. Patulak. Ningbukaw na guys. Subahan na ng ilo, naging patula. Naji batang di may turon. He. Kaya dapasulabig ka o saging. Ay! First time ko magluto patula guys. With miswa. And sardinas. Because Ate Ali is not here. Saka nisimba sila guys. Kamera dari na naitatay. Aliana, Lixie na dilit. So, tagtuod guys. Ilunod na mo agmiswa. Ano na siya gibatang ag-asip pag bitsin? Marijo. Di pa tayo magpalabig bitsin kaya mahirapan tayo sa kalisod. Not good sa atong health. So, ato nang ilunod agmiswa guys. Kaya yung buka naman. Wala aw. Ito na ito silupin. Ma. Oh. Uy, ito lagi. Ikaw sige ako sa una ka magpirtong saging. Okay. Mingaw ka kaya CJ? Sige, Jay, di ay. Ha? Kay? Sugsugan? Ha? Salawan. Si Talawan, sugsugan? Ala, Kuya Jay, sugsugan kuno ka. Naluto na guys, nang gihaon na kay kuan. Aron di malata, kanya pa itong mga bagtos kay nangaag saging. Nara guys, arang humutag patula. Hi guys, daday milik si sakutad. Kay suroy-suroy mi kay mura magnauglaag. Basa di kag likod be, nagasaday kabigikan. Diya guys, kanang nay grabing lipaya jud na ho, kay nay nag-message na ho, pero di siya magpa-mention guys. Di siya magpa-mention, diya haramang sundon ijang desisyon, kanang di lagi siya magpa-mention. Kaya naman uban guys, nga mo sponsor nga di magpa-mention.
nakahilak jud ko sa kalipay guys kay kanang naay pinangga pa jud ko sa Ginoo, pinangga pa jud ko sa ubang mga tao guys. Siya aning message siya naho ning siya nga andam ko no siya motabang naho og niliksi. Inja di ko no siya gusto nga kanang motor mabalik sa kumpanya or ma-embargo nga na ba guys, di siya gusto mo nang ijang gi-message naho. Kuan, siya na kunoy bahala sa bayronon sa motor sa mga binuwan nga gastuhon, siya na kunoy bahala mo bayad. So guys, dako jud kog pasalamat ani ni ja kay baw na ka ma'am kung kinsa ka. Kay baw ko nga na ubang mga basher, na uban nga wa ganahin naho pero okay ra gyampo ra na Ginoo nga na lamdagan ilang huna-huna kay kunangon sa nila pero sila grabe gilahang kuana ho kapungot nga wa man ta kunangon sa namang gud pa ubang mga tao guys nga grabe kasuyaon ja. Kani guys gabi gahilak jud ko sa kuan, gahilak jud ko sa kalipay. Inja kanang wa ko mag-expect nga moabot na ho nga ning message na ho nga si Janay bahala sa gastuson. O di kabutangas ang kalipay guys ja. Mo nang dako kog pasalamat ani ni ja. Salamat pud ninyo guys sa mga ning subaybay sa mga vlog. Salamat ninyo. So mara to guys ang gikaingon ninyo. Daghang salamat nimo Ma'am Jess. Thank you ninyong tanan guys, mara nimong vlog. Thank you for watching. Bye bye.